binati og minahal kong matalumnon. Okay, diata karon sa ato ang barong-barong, bago nitong barong-barong guys, 2025 nga project. Pinubre ra guys kay pobre man tanong pamantay kwarta. Okay, mananom ta guys aron natay mapupo nga utanon gara-garaon guys no, murag correct. Okay, mananom ta diri guys kilid aron o natay mapuhon, natay masudan guys ug wa tay kwarta. Okay, atong itanom karon batong ani pinangayo sa di wa malagi ag kwarta guys, mga nangayo ra ta. Okay, yes. Happy Tuesday, kasyali kinamagkazi magbulok from Ubay, Bukol. Ubay na nyo palit sa Bukol, ha? Bandang buwag, inasyalamin ba ang Marie Barberos? Hello sa mga taga Bukol, diha sa Alessia, Mabini, Dagkilara, Guato, Bigon, Bukol, kamusta na din natin siya? Maano na rin, ha? Pero kasi may other reasons nga ang Ubay nag-still hata sa relasyon, maski nagwala na yung labi. Maski nagdili ano tayo sa ilang relasyon na po. Siguro itong dipili ang ilang relasyon. Ilang paglaban gapon. Ano ba siya? Dapat kita pang na may magamit with effort ni hapon na effort pa na gihapon. May feeling na kung doon dali na mo yung relasyon kaya wala may effort. Kasi mag-date mo silang partner, pag-duman ba na ako mag-luto, hindi na sasabi yung gasto mo hanggang konti. Sa ulang pa itong ibog pa kaayo ka, mag-isikat pagkadlaw, di na alam-alukan pa kagbiro aron. Wala na ibog magugukod, wala na pagkabugukod. Nakalimutan namatay na ang mga efforts na ito sa ulang. Ayun, di kayo sa ulang mga pero yes, no, ayaw kahadlok ha. Ayaw kahadlok na mapili o kalinaw. Ayaw kahadlok na pili ulit mo ang kalinaw over sa mga kabukot. Pero even, gusto na sila sa relasyon kay mahadlok sa mga unsara. Gusto sila sa relasyon kay ilabang mahadlok sila magugba. Ang ilang kasing-kasing. Walang magugba. Ay ilabang libre ilang relasyon. Okay guys, muli na guys kay maninda tagbalot kayo wa tay kwarta. Okay, today is Martes, June 24, 2025. Happy Fiesta di ay sa San Juan Street diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, good luck og happy fiesta San Juan Street diri sa lungsod sa Matalom.